Loh. Nasa panjang. Mulai panjang. Iprang ko sa panjang ba. Kani gilista man ako sa kamanan. Iprang na to siya ba nga kuha tali sa case ba. Unsa gyud reaksyon niya og dalo ba siya og dili. Lugo gid ang ron. Ay problema og shit ito. Dili i-try prankin ko ay sa basa ba yung prank case bini man mayo. Dili na ko lang niyo. Shot na yung baso lang. Baso. Panjang ni bala ni. Panjang ni bala ni. Balita na tunanam din sa daw. Siya daw nga nabot daw. Panjang, naluto ng kuan. Gutom na kayo bayan ninyong kuan. Wala ko lang i-shot sao. Shot sao na. Sliplit lagi ni. Sliplit niya. Kapit na rin makadawat no. Sa case lagi ano. Kapit na rin makadawat. Ang lagi mo red horse. Kapit na makadawat. Kasi gasto na si kuan. Dili sa mo ni mo may gusto. Ina na mo nga si Panjang rin mo bayad. Pablita og nga nanay gras mo. Namoy sudo. Ano nga kuan man mo uy magutbot man mo kanang kuha. Nga na Panjang. Naman na dira kapit na mo sundo na mo. Wala kasi mo na apit na sundo. Wala sundo na mo. Wala gusto sundo na mo. Oh ani sa case. Uy arjo ko niyo pabayra. Basta na naman mo kuan. Libro ka ni. Kuan dag 150 sa. Mo bagay ka mo magbubutin mo kanang kuan. Wala man kuda mo sa inyo na magbubuan. Pero ilinom sa man mo mura mo may kana to na to ni bisida to mo ba sabot mo kuan mo sa mo diyan sugot na ang mo ni didak daw didak pili panagsan mo ni kanya kami bayad na yung ko dili mi say mo man nakalista na oh lakot pa sa dili na ako gusto mo makita ko wala sa kawan ako si Quinta na ako wala sa kawan ko man ni mo makuan iyo abi mo na dawat naman ako daw dawat matawasan niya ako from mga wala mo lahat nakuha naman yung saan naman eh. Ano yung nalagutan ako sa inyo ba? Magsige mo ka ng kuhan ba? Buot mo ka ng kuhan. Bahana. Oh, wala na. Lista naman nito. Buot mo. Ginan ako na mo. Ginan sa kamutilyo. Buot man mo kuhan. Huwag mo ka na yung sa inyo. Huwag sa man mo. Lista na kuhan. Wala naman na lista. Okay lang. Hindi lang sa sigo. Oh, gusto lang ba? Alam mo din. Ano ka Panjang? Panjang. Bayari na yun. Wala may kwarta Panjang. Panjang. Uy! Panjang! Buang mo guys, tanawa siya guys. Nag-walk out guys. Giprank lagi na mo guys. Sundan na to guys. Ninood naman guys. Tara. Sundan na to. Panjang bay. Ate, maning tawanan ni asa naman to. Lakaw eh. Kabayad juta ni ron daw. Wabay tay kwarta ni. Hey! Hey! Uy! Asa man ka? Uy! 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 Asa man ka? Uy! Asa man ka? Ano naman to ba? Prank naman to. Giprank naman to Panjang. Nung sorry ka rin. Nag-video kay ko. Say prank. Prank naman to nga. Girman naman naman to isa ka kiss. Uy! Giulam naman to. Uy! Girman naman naman to isa ka kiss. Giprank naman ka na mo. Amo kay mo. Mura mo mga kanang kuan ba? Bayari to ninyo. Bahala ko diya. Dili. Wala girman. Prank lagi to. Tanawa din sa video. Video man naman to. Kuha na mga prank ra. Bayari to ninyo. Dili. Prank ra lagi to. Girman ay ulir naman tong isa ka kiss ron. Yan, nasuko rin man niya. Gito sige prank ra. Saan ninood naman ako kanon? Saan naman ka? Amo kay mo eh. Mura mo kanang kuan. Kasi mo prank. I-prank kayo. Wala naman kay prank. No. Kami naman yung gina-prank permente. Balos mi ay. Ino. Saan naman si Panjang nanonood naman guys. Nanonood sa Panjang guys. Nanonood guys. Oh. Prank guys. It's a prank. Mo si mo prank. Pisti mo. It's a prank. Oh, lalo. Nagimot ako.